Nas Nicole guys, na this day nakipakita nga ko ana. So mo nagihatag sa nagihatag nak sa center. Morning na hang gihatod dias kasada. Diya guys, mo adto na ni si karon sa Dumaguete, magbayad sa diyang taking. Jadi ang ipalitan naghang prinsesa og kuan taho. So pa nagsaran ni taho dari kay sa Manila, mahilig na sila taho. Kada buntang mag-inom na sa taho. Di ba camping nito na ka? Diya panyud to. Bahala ni. Mata na kay nay taho kay kuan pa guys, alas 5 pa. Huhinang lang si Nicolo makasakay og alas 6. Uy, hilak naman lagi ni. Nama sinurin. Ay, sus, ganun gahilak ka. Ano naman? Oo. Natang sa naday. Wala kanilang 100. Isa? Taho. Akong gipalit manggod para masisiyuan. Ano lang. Ako bitaw na ibalit ang sobra ko. Sobra na lang. Kahit ako nag-donut. Luya. Ang mahala kay donut day. Nili, obis ako sarap ako. Piraso, tag 15. Tag 15, di ba na 15? 25 ka pin lang. 35 ko magano lang. Sige na, antes ako makawitunog ko mo. Ano mo, gagadam ko pa. Galuto ko mong kadya. Tapos danti. Taho dan tinak. Taho dali. Tawag si Dante. Papa Judnak. Ay, di kahunungan. Di na inauwahi. Bye, nak. A few moments later. So guys, kuha mi sa mga lubida rin na. So ilan na ni i-deliver siguro. Asan dapat ni-deliver na daw? Sa carbon? Dadon di ko ni sa carbon. Kay kuan puli siya i-deliver ni sa mga palengke ba? Mahal mga buok. Oh, sa Manila kay tag 35, 55 ang dako-dako. Ang kinagamian kay 35. Primala na. 35 bito sa Manila, 55 ang dagko. Undas. Guys, kita mo dani mga dagko kadung bangka mo ni Jay sakjan sa mga gis nga mutan-aw bil sa watsing. Diya kaning mga naka-yellow green, mga kaubanis ni Papa Edi. So manilang trabaho guys, karang magpanday po dag bandarin diya. Mag-ado sa mga bangka nga mga buslot. Ay, dagkong kayong bangka. Kung ni bangka sa sakyan sa mga gis. Oh guys, mana guys? Gumawa na guys. Ay, gubon din na. Hala. Oh guys, ayun po guys. Oh guys, sino sa tanda guys? Wow, guys. Yeah. Lagi. Giadyo din na si Zakay kuan, nabuslot. So mo na yung mga paggawaan daring mga bangka guys na. Para guys. Wala mo good boy, ready go to. Smile good. Okay. Okay. Di madagi smile. Nanay mga number ang mga sakyanan. 1, 2, 3, smile. Trabaho, matanda. Wala ba? Pero sa slalom pa kay Up. Up. Guys, guys. Bantay guys. Bantay guys.
Pagdaghanas bangka. Wait. Okay, dito. Wa may Dito. Nilubi ako. Oh, sige, dito ba? May papanong muna mo. Go! Go! Oh, dito kamay. Gamay lang. asa man ay itungtong din na. Kamu sige, go. Ligo mo dia. Ala patay, maigo na usa. No. Woohoo! Lagi ka. Sala, may. Ay itungtong diha. Mabali niya ng Sama sogi. Babalik ako. ay sure bali. Ano si May? Bebek, karga Roy. Ah, Karga Mampay. ayo, kita saja. Pasampat pa. Musuong lang ko ta. Ha, Musuong. ay siya na, hindi mo bulong na. Musuong. Nas Nicole guys, na this day nakipakita nga ko ana. So man gihatag sa nagihatag nak sa Center. review center kuno gibutangan ni sa tarpaulin gamay ag kami wa mi nakapahimog Wala mo kakay mo tagtubin. kira na. Wala din naman yun na luya way panyudto ni siya guys kay Napas mo na ko. Nalaos mo nasa. nagtipid din taon sa diyahang kwarta. Kira na kay kaon lang nga dili ka muniwang. Lagi tarpaulin nga gihatag sa ilahang review center na kauban nila si Carbalita. Diyan diyan na resibo. Resibo sa ijang gibayran. So gidya to 1,200 ja kani 650. So mani jang gingadto didto Dumaguete. Ja wali gisekan ka ano kuno sana maniudto didto. Kasi nipalit na naman ta kag pan good di ma gutman. Salamat din kadyo sa nakabayad na si just jang importante. Ang problema na naman naman guys karang inaggadto sa kuan Cebu City. Kay kuan kanang kinahanglan jud kuno nga adto mo stay kay aron di sa kapuyon ni nagkaugma kay kinahanglan di kuno 2 hours before magsugod na ana didto. So kinahanglan alas 10 na nakadito nak. Asa? Oh. Alas 10. 2 hours before mag-event na anak ko sa dyan, na anami didto. So mangita lang dyan mi didto ug makatugan na mo nagka 21. So mangita lang siguro mi didto ka ng boarding house baron asa to dapat las ila nak. Layo ra sila ila. Ayo, wala ko lagi. Hanggang paminaw lahi kadto ka ng gabi pa ni. Kasi mga na si Carbalita din guys na nakaman dyan nakailada na nagtutugahang ilong sa sipon kanang labadaghang guys wako nakaluto magluto man ta ko karon na salamat na kado sa tarpaulin dani sa iyang kuan review center guys na ako dari nagpaaso sa punuan sa kuan kanang avocado kay daghan na kadto sa kuan daghan kadto sa og buwak ba aron mo padadon sa og bunga so wala man ni teknik sa mga probinsya nga daob-daoban ang punuan para mo bunga ay mo dadon nagijang kuan ba kay daghan kadto sa kuan guys daghan kadto sa og buwak na mo padadon na sa daghan kadto so daghan kadto sa buwak may ganang madun tag nagabot sa akong amo daghan na kay sag bunga so asa siyang ipaasuhan so ani siyang pasuhan kada hapon
Inatantanan guys. Kanang gabi na kanang wala ko kadwatay ganap karong adlaw kay wa ko nakaluto kay hang laging sinus ning andar. Nya kuan pud grabe labarag ang kanang bawong nang duha naman ni kagabi nga sige labad ja. Di ko makatug magabi kanang marang siguro ni maghanahuna tag mga problema ba namang labad niya tong ja. Kuan daghan salamat kadto ninyong tanan guys nang diasol sila rin sa kwarto mi kay gabi na lagi. Anja ning pahuway jud ko ron guys. Ganihan ning pahuway day ko kanang natug ko karidot mga alas 2 hangtod sa alas 3. Anja ning bangon ko pag alas 4 kay ito laging avocado dadto nga daghan kadug buwak basi karong padado na to si jaog kanang bunga. So hang gidaob-daoban pud dadto kuan. Ubos kay rong padadon to sa bunga kay daghan kadto nang kuan ang avocado ron kay daghan kadto na og vitamins ba nang ganahan jud ko nga before muli ang amo karong Ugos makabunga na to ra malipay pud ang amo. Diyan daghang kadtong salamat inyong tanan guys sa inyong walang sawang pag subaybay dani sa among daily vlog. Diyan manghinangat na po ko nga tininjol paligtaan naghang mga pahinumdum kay dako na kadtong tabang makatigom-tigom ko. Bahalag dugay ko makasweldo guys pero makatigom man din na piso-piso dollar nga na. Diyan dako na kadtong pasalamat inyong tanan guys kay kuan kanang hugwa mo di po ko makatigom di ko po murag malakan siya good guys nga na salamat kadto yung tanan magpapiso di ko ni Nicole din sa abaga kay arong uwa niya sinus gilot naman ko des ni Agi ja murag nakuha na pud guys kay malagi nang sige trabaho lagi kana magkudkud og lubi kadlawng dako. So salamat kadto day kay nakabayad na day pud mi sa pang utaking ni Nicole, aga mo lang problemahon kanang inagadto na mo og Cebu. Kay kinahanglan jud nga adto mi mag-stay, mangita may og may stayhan didto matugan na mo naka 21. Kay di jud pwede nga mularga mi dari og kadlawon nga kuan kay basig maalanganin mi biyahe kay paras diagi guys nga niadto kog Cebu. Aron lugaja kadto ni abot na guys, man di jud gusto si Nicole ba nga maatrasado nga mong kuan man lang mangita na lang jud mi dadtog maistihan na mo kay kinahanglan man jud kuno alas 10 sa kanang buntag na ana sila didto. Nja kay ang biyahe lagi gikan dari sa Ustog padung sa Cebu City mga 4 ka oras kapin ja. Atakay bawgon sa mga aberya bitaw sa atong masakyan. Press ka tong nasakyan nagubuan dyan ning naog mi sa Talisay so mala dyan kanilisiran guys so kanang atrasado og oras man ang pangitaan na magpamaagi nga adto na lang may matugid to sa Cebu kanang deura dito sa Mabulo. Diyan mo to guys, daghang kadtong salamat di sa lang ko mag-shout out ron kay wa ko nakasuwat og mga ngan sa i-shout out kay di man din ha ma-memorize kanang daghana man din ninyong tanan. Diyan daghana naman din kadtong di naman din ha ma-memorize na inyong mga ngan pero love ko na ang tanan daghang salamat sa inyong pag-love pud namo. Og amping tanan guys, I love you. See you in my next vlog.